Kitang tanan gitawag kita aron mahimong mga builders, magtutukod. Muna sa atong unang pagbasa, si San Pablo niingon nga ang mga Hudiyo, ang mga dili Hudiyo, wa nay kalainan, pulos na gyud ta gitawag aron mahimong tigpalambo, tigpatunhay sa balay sa Ginoo. Gilingi ay mong tupad, inasige pa kag tukod, nasige pa karog tukod. Magtukod ra batag mga balay sa atong mga kaning nang-apply ron. Gatos na ra ba ni kapin ang nang-apply? Unsa man ning atong tukoron kaning sa CTO nato nga slot, kabahin ka nis pagtukod aning balay sa Ginoo. Unsa may iyong paminaw? Wa mo kibaw. Unsaon man pagtukod, matod pa diri ni San Pablo, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Pasabot og ang ato ganing pagtukod bisag unsa pay atong buhaton, di na gani in line sa mga pulong o mga buhat ni Kristo. Wa na ta magtukod ana, nagguba na ta. Pananglitan, tukod kag balay. Niya ang imong pagtukod sa balay, nakaali sa agianan sa imong silingan, o kaha nakaagi sa nakaali sa agianas tubig na maura kita toy outlet aron dili mulunop kon mag-uwan og dako, kay imong naalihan ang kanal, kay aw naa diha nag-agi ang kanal or ang creek. Unsa man ang imong pagtukod, naka palambo pa na sa balay sa Ginoo o nakaguba? Tubag. Inay magkay mong tingog. Tukod tag buildings, purting dagkuang buildings, kay ang tumong mag-produce tag mass production aron mahimot ang mga milyonaryo tungod sa dagko kayong kita, pero nakaguba sa atong ecology, labi na gyud sa atong ozone layer nga niresulta karon niining gitawag og global warming, nga ang mga bagyo, ang uwan makamatay na gyud maayo tungod kuno ni aning global warming. Mao man gisulti sa atong mahal nga presidente. Di na gini kapugngan kay epekto na ni sa climate change o global warming. Resulta man sad na sa atong mga dagko kay mga factories o mga sakyanan nga nagsigig aso. Nya unsa pa na nga pagka-build, unsa man na nga pagka-build nato, nakatukod pa na sa balay sa Ginoo o nakaguba? May man kay mong mutubag na yun. Kung ang imong gibuhat karon nakaguba sa imong buhok, sa imong kilay, sa imong naong, sa imong fallopian tube, naka-abortion na ka, nakalaygit na ka, aron lang yun masiksi kayo imong lawas, way magsigi og hasol nimong mga anak, imo nang gipalaygit ang imong lawas. Unsa man ang buhatan, nakatukod o nakaguba sa lawas ni Kristo? Sige kag palit og slot para sa SBF DAG og sa CTO nabayra na tong atong mga contractors na tukurag balay, ang mga wagyoy balay lipay na kay sila, wa na tay utang ngadto nila. Unsa man na, nakatukod o nakaguba sa balay sa Ginoo? Bahala mo diha.
Unsa may mga timailhan nga ang kuan ang balay sa Ginoo nag-anam og ka tukod. Mao ni ang unang timailhan. Malipayon ang tao. Kay ang Ginoo naghatag magkaluwasan, siya may manluluwas, ang iyasang mga buhat makalipay. Nya kung misumpay ta sa buhat sa Ginoo samas gibuhat sa mga apostoles, makalipay ta sa atong isig katao. Gilingya imong tupad. Ingna nalipay ka nga tupad taron. Ingna. Ana, kung nalipay na siyang gatupad mo, pasabot ka na siya, imong tupad, nakasinati na nga ikaw, liwat ni Kristo. Kamong mga asawang ni aron dinhi, kamo lang, o kamong naminaw diha, tan-aw ron aning atong online. Nakalipay ba mo sa inyong mga bana? O nakaguol? Sige, pangutan na inyong mga bana, mga asawa, ina, dong, darling, honey, be, love, unsa pa ng inyong mga taho diha. Waman mi anay tawag-tawag sa mga madre, ang amo sister raman gyud ug father. Kamo, tawag ako no ing nabi. Lipay pa kanako. Mingon ni siya kanus apa ka kamatay buanga ka. Abasin, og mao na yang itubag, pasabot do na kay gibuhat nga nakapasakit niya. Unya unsa may imong gibuhat nga nakapasakit niya, nagbuhat kag dili subay sa kinabuhi og mga pulong ni Kristo kay siya man mo'y cornerstone. Tuwa ka nagtukod sa layo, wa maigo, wa masumpay. Nang why consistency. Og daghan karon ang naingon ana nga imbis magtukod nagguba na hinoon. O kinsa may tigtudlo nato aron magguba ta ang yawa. Masudlan ganitas pulong sa yawa nga mao ang sala, mga guba gyud ang atong sitwasyon. Ang Pilipinas karon kada gyud uwan, kada bagyo naagyoy mahitabo nga mga baha, landslide, naanagyoy mga matay. Ngano ka nga ang Pilipinas nagtawag man unta nga the only Christian country in the Far East. 80% or 85% more or less sa atong population Katoliko. Ana. Ngano man nga nangaguba naman ning atong palibot, wa na may makasagang sa tubig samas nahitabo karong bag-o kanang dako kadaot dias Bicol ug sa part sa Luzon hasta pagay dinis Visayas. Tungod lang adtong Christine nisunod pag ito niya itong bag-o pang niagi nga si Karina. Kana si Kuan, Sister Karina din buutan kay na muna'y atong leader sa katikista. Buutan kayo nga pagkaasawa, buutan kayo nga pagka-katikista, o atong servant din ni simbahan, choir pagyod, na arang naong simbahan, pero mahimo sa day siyang bagyo, pertis ang bangisa. Kanasas Christine, sa kuy gagawng Christine, ang mga buutan man ng mga Christine, di ba? Kasagaras mga Christine, mga gwapa, mga buutan, basta nga lag Christine, ana, lingiyay mong tupad, na Christine ka, na mga gwapa, ako, wa kay ko'y nailhan nga ginganlag Christine nga batignaong kabantay mo ambot og na timing lang sa katingali basig na say Christine nga aka na bang standards kalibutan ba nga bati
Pero unsay gibuhat ni Christine dito sa Bicol o kanang eastern part sa atong naning Philippines, pagkangilara gyud. Nangabungkag ang mga balay, mga sakyanan, mga anod, mga humayan, mga eskwelahan, mga malls, nangabungkag isod, tubig, porting, lapok, pastang hugawa. Nga naman, tungod kay ang atong nasod, ang labi na gyud ang atong mga leaders gisudlan sa pulong sa yawa nga mao ang sala. Naron ga na tan-aw ta social media, siging hisgot anang dagko kayong mga kwarta nga nangawagtang, dagkong mga budget para sa lain-lain ato mga projects, labi na gyud aning sikat kairon na flood control. Ngiluhan ta magtan-aw sa ilang mga budget niya, magsige na yung pangita, hain naman ana, billions ang gihisgutan, dili millions. Ang atong mga leaders atong iampo kay murag ang ilang gihisgutan, sige lahi man nga isyo, dili man kaayo igo sa nihapak rog maayo nato. Nanasad ko'y nabatian, bisan dinis atong parokya, nanay nangamatay, tungod aning tulis. Gani sa Pilipinas, karon ko no, mga 4 na sad ka mga journalist ang nangamatay, ipang tulis, ipang patay. Nya, ang resulta sa kuang-kuan ros ato mga local officials, ning sugod na sa kuyanap ang drugas. Basin og dili na tubig ang mubaha na sad nato, basig mubaha na sad ang drugs, lunupan kita sa mga krimen sa atong kwan lisura, no? Muluno pagid ang krimen, muluno pagid ang tubig. Atong iampo ng atong mga leaders nga atong gipili og mga appointed nga leaders sa nasod ug sa simbahan, kitang ni simbahan. Apil na gyud ko ana, magtukod unta ta pinasubay gyud sa pulong ni Kristo. Ug unsa may unang pulong ni Kristo nga ilang giawhag kanunay, nga mao sa gitudlo ni Kristo sa mga apostoles, isangyaw ang maayong balita. Ug unsa may maayong balita, unsa man lingay mong tupad. Unsay maayong balita nga ang mga kabos maoy malangit, ang mga dato mamiligro sa impierno. Munang niingon si Kristo siya mga apostoles, isangyaw ninyo nga bulahan kamong mga kabos, alaot kamong mga dato. Masayon pa sa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato pagsulod sa ganghaan sa langit. Maunay maayong balita nga naman, kay kanimang kong pagkadato, jutay ra ang makapahimos ana. Kung maunay atong isigig sangyaw pagdato kamo, pila ragoy dato sa kalibutan, wa kaabot og 60% ang dato. Gani murag 80% or 90%, labi nagdinhitas Pilipinas magbase, pobre 10% or less than 10% ang atong tawgon dinis Pilipinas og dato. So dili gyud maayong balita nga pagdato kamo, di ginamayong balita nga ang dato mao'y maluwas, ang kabos mao'y maimpas. Para ni Kristo, bulahan kamong mga kabos. Ngilingay mong tupad. Ing na congratulations. Tanaw na ko, mura mang kagkabos ug naong. Ing na, congrats. Nya mo yung kabos ko taon. Isa pila ihog ni Moros kolekta. Di ba? Kung kitang tanan, mutuo ni ining maong ebanghelyo, nga gipuy-an sa mga apostoles, gipuy-an sa mga santos, ang kakabos. Unsa may mahitabo, tanawag unsay gibuhat sa mga apostoles, gasigig paambit
sa mga nindot nga grasya ngadtos ilang isig katao, hasta pang ilang kinabuhi gipaambit. Nagpakamatay ang mga santos para sa ilang isig katao. Si San Simon, San Judas Tadeos ug uban pang mga apostoles sama ni Kristo nagpakamatay, wa magpadato sa ilang kaugalingon, nagpakamatay para sa ilang isig katao. Gikonobe, kinsa ninyo dinhi ang andam ng magpakamatay para sa atong mga kabos na kaigsuonan. Ta sa kamot. Di gyud mo pataas. Sa ato pa, dili ta mga builders, mga destroyers ta. Oh, di kita builders. Kaya ang atong koneksyon ngadto ni Kristo is death. Matod pa ni Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabuhi uban kanako. Di ganita willing magpakamatay para ni Kristo sa ato pa di ta makasumpay niya. Nganuman, kung mahadlok tang mamatay, naagitay tendency nga maniguro sa atong kaugalingon, bahala na ng uban. Og mauni na hitabo ro nato, aning korupsyon na kusog kaayo, naniguro na lang ang mga leaders nga sila ray maabunansya, wa na matarong og himo ang atong mga tawag ba na alag infrastructures, bisag unsa na lang, labi na ginang flood control, maunang nibuhos og mayang baha. Millions sa atong mga kaigsuodan karon ang nag-antos niya ng grabing mga lapok og tubig nga wa pa mohubas hangtod karon. Nangadaot sila kay dunay pipila ka mga taong naniguro, apil na ning nagwali tingali. Di ba? Kaya ako mong taga-ag second chance. Kinsa ron ninyo sugod karon andam nang magpakamatay para sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Tas kamot, di ko matanaw gina. Di ko magtanaw lagi. Lagi. Hala mo diya, di ko matanaw. Nagtanaw ang Espiritu Santo nato, nagtanaw. Hinaut unta nga bisag wa ka mo isa sa imong kamot, ang imong kasing-kasing hinaut unta nga nag-ingon, yes Lord, magpakamatay nako para nimo. Nagpakamatay magika para nako, ako na bay di magpakamatay para nimo. Muna mga bana ay nagyud mo suko-suko sa inyong asawa, pagpakamatay sa inyong mga asawa. Mga asawa ay namo pagsigyaw-yaw anang inyong mga bana, pagpakamatay para sa inyong bana. Ana, mga ginikanan ay namo pagsigyaw-yaw, pamalikas, pamunog anang inyong mga anak, nagagmay paintawon kaayo. Higugmaan na pakamatay mo ana, hilom lang hangtod mo mamatay. Ana. Mga anak ay sad mo pagsigig luod-luod anang inyong mga ginikanan, supak-supak, pamakak, kusmod-kusmod snaw, undak-undak anang tiil. Ayaw na. Pagpakamatay mo para sa inyong ginikanan. Mga parishioners ay namoglibak-libak sa mga pari. Magpakamatay na ta. O kamo di ay pakamatay mo para sa pari. Ihurot og palit og slat ang inyong nahibiling kwarta. Aron lipay ginang pari. Bahalag mga matay mo sa gutom. Nga ang pari sad di na gyud maghuna-huna nga unsa pay matigom nga kolekta nga ako gining maintinon ang akong income kada buwan. Magpakamatay na sad mi para ninyong mga parishioners. Bahalag wa na mikaon, basta ang kolekta ipahigayon gyud sa panginahanglan sa simbahan. Ang ato sa mga government officials magpakamatay unta para sa ato mga Filipinos. Bisag unsa pang klase sa Filipinos, nauyunan nila o wa mauyon ni, mibutar nila o wa mobutar. Hinaot unta nga angayon gyud atiman, dili lang sigig pahimo sila sa ato mga kunuhay income sa nasod, pinaagi ang mga taxes nga para lang sa pipila nga ilang nauyunan, kauban silang kaugalingon. O kita sa mga Pilipinos, tahuro nato ang ato mga elected, appointed officials
di nato sige hagdaot, di nato sige hagsaway. Bisan pa magnaay na buhat nga maayo, sawayon lang gyapon. Bisan pa magnaningkamot pagtrabaho, daoton lang gyapon, hunong na taana. Magtinabangay ta ha. Gila katapos ang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, nagsunod sa yawa. Sige, ingna imong tupad. Sugod karon, pakamatyan ti ka. Ingna. Sugod karon, pakamatyan ti ka. Kun pananglitan, buhato na ni natong tanan, mga Filipinos, mahitabo gining atong tubag sa Salmo, ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Dali ra kay tang ma-highlight sa tibuok kalibutan. Ang nag-away nga mga leaders nagkahiusa na og nagtinabangay sa pagsulbad nining pagsumpo nining epekto sa mga kalamidad sa Pilipinas. Tibok. Tungod kay nagsunod na sila sa panig-ingna ni Kristo nga mao'y ilang gituhuan isip mga Katoliko.